Milagro gamhanan ka na Diyos. Ikaw ang kagahapon, narunok sa walay katapusan. Ganap pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan, ug lauman. Mabungahong buntag, mga igsoon, mabungahong adlaw kaninyong tanan. Mag-live na ta. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, nilawas lang inahalang. Ano ka? Kaayuhan mo. Igsabda. Ari gamay. Okay, let's start to share. Igsoon. Ako sa mag-share sa kwari. Ayuhan ko, milagro, hinihintahintang nagaantos, ako nagpauntos. Pinagis sa imong mga labot, upang sa pagtubo, mawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Gamhanan ka na Diyos. Ikaw ang kagahapon, narunok sa walay katapusan. Ganap Pwede na mo mag-mention, igsoon, sa iyong mga higala. sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan, ug lauman. Walay butang ang marisol, diha sa imong mga namon. Nagpadayag ka sa imong dahon. Kaluy ko, higapa, hinilawas lang inahalang. Kaayuhan luwasan. Okay. Again, mabungahong kabuntagon, mga igsoon, mag-start na ta sa atong live. Ug ako mong gihangyo nga atong i-share ni. And aside from that, atong i-mention atong mga higala here in the comment section. And just type at followers at highlights at everyone para mabantayan nila igsoon. Pasensya na mo gahapon, last night niya pagka hapon sa hapon wala di ko ka live igsoon kay medyo busy ba. Nya karon sa iyo ta tong live kay nana po ilakaw igsoon na appointment ay nagtapok sa mga lagad sa Ginoo nga buhaton nya appeal ko. So, mabungahong kabuntagon, mabungahong adlaw mga igsoon. So, unas tanan, ako ang gi-shoutout ato ang mga sa makanunay nga nagsubaybay no ato ang mga subscribers, ato ang mga followers diha, ato ang mga viewers, mga bag-o nga followers, welcome kay mo dire igsoon, no?
Wala tay gipataas nga relihiyon. Wala tay gipataas nga simbahan, walay tao gipataas kundili ang bugtong ngalan lang ni Kristo Jesus atong gipataas. And our topic for this morning is, for me, it is very interesting. Why? Kaya madaghan kayo nasangit ani. Daghan kayo wa kabantay ani. O daghan kayo nagpadayon og puyo ani. Kaya mao ni atong topic karon. Ang topic karon Ikson mao ni ang usa sa pinakahinungdan nganong ang atong pag-ampo Ikson. Dili mamati ang Ginoo. Again, ang atoang topic karong kabuntagon Ikson mao ni ang usa sa or pinakahinungdan nganong atong pag-ampo dili tubagon sa Ginoo. Nasangit ani. Kana bitong nagtuo tag okay ra laga si Lord, okay ra nimo sabot ra si Lord pero wala ka kay balo kana dayang gibuhat nimo nakababag, no? May nagsilbing nag-block sa blessing ni Lord or may babag, hindrance or obstacle or barrier sa mga pag-ampo nga dili paminawon sa Ginoo, no? So mao na ang atong isgutan karon and shout out tanang mga OFW diha in different places. Okay, mga seaman, mga naka-permanent residence na sa lain-laing nasod, shout out. Shout out na ako ang tanang mga piniriso. Shout out ako tanang mga inmates in different BGMPs, sing Asan Dapita. Shout out bahay ni Kuya, Cebu City Jail. Shout out ako tanan mga piniriso. Ug akong gi-shout out ako ang mga brade sa Puok, Kanipaan, Puok, Talisay, no? Unya tanan mga jail officer, mga warden, mga security guard, mga nasa fire, bombero, mga classmate nako during my criminology days nga wala mag-police, nagbombero. Okay, daghan kog mga kaila diha. And then shout out tanang mga higala, mga igsuon na to sa Armed Forces of the Philippines. Shout outs tanang mga brad nako diha, lunglib kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. And shout out nako tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw, mabungahong adlaw. Shoutout ako ang Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, ang barracks, no? Tanang mga kapulisan diri sa Bohol, in different towns, places here, mga different different police station. Shout out. Nga daghan man kayo mo, dili lang mo tagsaon. So, akong i-shout out karon mga igsoon ang mga PNP life coaches. And of course tanang mga hepe nga akong kaila. Ang ako ang i-mention diri Ikson kanang mga hepe ra kay gamay raman sila akong mga amigo nga mga hepe unya. Ang ako ang mga amigo nga mga pulis nga non-official kay daghan man kaayo, no? So right now akong gi-shout out una nga mong hepe diri sa Clarin Police Station, si Police Captain Sir Eliasar Milumida, and of course sa Kandihay Police Station akong duol sa dughan suod nga higala Police Captain Albert Sator nga ako sa nang Brad sa SEA Skeptron in Arms. And shout out Police Captain Jasper Reyes, akong classmate from Antequera, Bohol. Magkita ta sunod semana na bay, magkita ta. Usa ko sa gi-invite ko nila dai mga Ikson as their guest speaker sa usa ka event nga gikuha ko ni Sir Jasper. Ako aning classmate during my criminology days. And shout out sa akong classmate sad nga hippie sa Buena Vista, Bohol. Police Captain si Renan Romulo, Police Captain Abay Onyot Introleso nga nag-schooling karon. Shout out by. And Police Captain akong Brad sa SEA Skeptron in Arms, si Brad Ams. Okay? Sir Meloria from Talibon Police Station. And Major Ray Olar of Loon Police Station. O ang hepe sa Kalapi, Major Dacolio, hepe sa diri sa Tubigon Police Station. Gi-shout out na ko. Basta Major to siya. Nakalimot ko, pasensya na good sir. Bago pa man gud mi nag-ila katong nagwali ko sa prisuhan. Salamat, thank you so much sir for allowing me to share the word of God sa mga inmates diha sa tuwang station sa Tubigon. Okay? So abante na mga igsoon. This time we have 100 plus followers. Oh no. Viewers. 111 viewers this morning. Thank you so much. And again, kung gi-shout out Ikson ning sakata. Taliwala sa daghang nagsaway, nagbas na to mga Ikson, pero ato lang gikalimutan, ato lang gi-ignore ning sakata. And today Ikson ning reach ta sa 145,400
followers o mabungahong Kristohanon o ang himaya sa Ginoo lamang. Himaya og dungog alang lamang sa tumbuhi nga Dios. Thank you so much for inviting also your friends here nga inyohang gi-invite nga mo follow sa atong page igsoon. Salamat kayo. Og sa wala makabalo igsoon nga nanari tayo YouTube channel tungod kay daghan kayo nag-request igsoon nga mga followers nato nga mas maayo daw nga mag-upload ta og videos kaning live na to ako ning i-upload unya sa YouTube kay mas dali ilang pagpaminaw, dali ra daw nila ma-save unya maganit. So gigrant na nako igsoon, nagpatabang ko so natay YouTube channel igsoon. Actually di ko ganahan unta mag-upload kay taas unya madugay akong time ba murag mahurot. So but still ako ning giagwanta para ninyo. So nanata YouTube channel igsoon unya nga to ang link kay makita ninyo ani nga caption. Okay? Nasa caption ani nga live igsoon pwede ninyo i-click nya na ang link. Nya dalhon mo sa to ang YouTube channel igsoon din. Then pray ra na siya mo subscribe ana igsoon. No? Praise God. Salamat sa Ginoo. So abanti ta. And before we start pagyud igsoon nga let's say mamalandong sa iyong pulong kabalo na mo igsoon no. Before anything else, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome ang iyang balaang presensya. Atong i-welcome ang iyang Holy Spirit for us para mas mapalawman nato ang mensahe sa Ginoo, para mas masabtan nato igsoon ang pulong sa Ginoo. Kay kung kita-kita lang mag-interpret pareha nang nagdebate-debate karon igsoon, dili na to makuha. Dili na to mas mapalawman ug dili na to mas masabtan ang pulong sa Ginoo. That is why this morning before we proceed, before we start sa pag-meditate sa word ni Lord igsoon, let's pray, let's welcome His presence. Ato siyang i-invite nga mo pataliwala, masentro, mo patunga sa atong buhaton karon igsoon. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed day. Another great privilege that you have given to us this morning, despite of our busy days, busy schedule, but still you have you give us an opportunity or a chance, Lord God, to meditate your word this morning. We honor you, we adore you today, Lord God. Ikaw among gipataas, gipasidunggan. Ug niningtak na sa dili pa kami magpadayon sa unahan. Susiha ang sulod sa among dughan. Kung naaman kay makitaan nga wala kini nakapahimaya kanimo, limpyuhi kami Ginoo. Kuha ang mga butang sa mong kasing-kasing karon nga nagapasilbing babag sa among pagpamati sa imong pulong. Kuha ang mga distraction. Kuha ang mga hugaw sa among kasing-kasing Ginoo. Because we believe your word is holy. Your word is so holy, Lord God. Balaan kini kaayo. And if there's anything inside of us right now nga may hinungdan nga dili mo penetrate ang imong mensahe, kuha kini Lord God. Limpyuhi kami pinagi sa imong balaang dugo ug himuha kaming takos ug gangayan. As we proceed, Lord God, we pray. Kasing-kasing mapainobsanon madinawaton. Kasing-kasing Ginoo nga andam magpakorek. Andam Ginoo mo dawat og tambag correction. Pagbadlong pagsaway. Labaw sa tanan andam musunod nimo. Musunod sa imong balaang pulong. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin. Diha sa pagsunod lamang na ang milagro. So Lord, I pray nga imo mintagaag kasing-kasing karon nga doers of your word. And of course, among gipangayo karon ang kaalam nga langitnon Ginoo, aron among matugkad imong mensahe. Kalinaw sa mga unahuna nga walay mga sentro ma-focus ikaw lamang. And of course, we honor you, we adore you this morning. Ikaw lamang among ipataas. Walay laing maisa karon, Lord God. Right now, I pray to all of the viewers, Lord God, tanang nagtanaw og naminaw. Bisan asa nga dapit nining kalibutan. Kutob sa makadungog ani Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya. Ipabati imong hikap, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Ipabati, masinati, unta sa matag usa kanamo Ginoo. And we declare victory. Salamat daan sa kadaugan. Imong kabubuton may matuman. Ang nabiling panahon namong itugyan kanimo Ginoo. And of course, this time, Lord God, we rebuke, we cancel, we destroy every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Walay makababag, makabalda, makadisturbo. Salamat sa kalinaw, salamat sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, this time we have 137 viewers.
Amen. Salamat igsoon sa higayon nga inyong gihatag sa Ginoo. Actually, as what I have said igsoon is always wala gyud mo ning hatag og higayon ako. The church is gitagaan yung higayon si Lord. Kay siya tong gisgutan karon igsoon. So naghatag tag higayon niya. And again, before we proceed before we start, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Yeah, to just type at followers at highlights at everyone. Kung mahimo, just share it. Amen. Dili kamo man ang di man kamo ang nagwali ani no. What I mean is maulaw man mo share sa pulong sa Ginoo, but this time sa pag-share pa lang nimo igsoon nakawali na ka. And especially igsoon, if there's anyone nga masulod sa imong una karon nga nag-struggle bitaw siya sa unforgiveness, na siya pagdumot, or let's say na ay gitagtaguan sa siyang dughan nga kabalo ka mismo kay friend mo nga wa malipay si Lord nga dapat i-release. So pwede nimo siya i-mention igsoon. Amen. So again, ang atoang topic yun ang sentro sa itong paghisgutan ng igsoon, kaning word nga unforgiveness, kaning dili pagpasaylo, kaning pagdumot igsoon, kung unsa ni siya ka makapahimong babag sa atong pag-ampo. Amen. Praise God. Di man ako makita yung comments igsoon. Comments will appear here. I don't know what happened. Pero sa ako ang usa ka cellphone diri, kita ko sa inyong comment. Okay, sagdi lang. Kay di man sad kay ko magbasa no. Kay madugay ta ba nami lakaw karon igsoon na gathering. Anyway, shout out sa akong mga brada no, Skiptron International, Isaac no, International Skiptron, Bohol Skiptron and Cebu. In different mga brad na ko in different council, different chapters no, around the world no. Mga amigo na ko, mga GS, mga vice GS. Brad, sikreto sa long life is i-glorify nato si Lord, atong ipataas ang Ginoo kanunay in everything we do, atong i-glorify si Lord. And then kuan sad Saya Skipton in Arms og dili lang kay kana no, nasad ko daghang mga amigo nga nasa 3 Killion sa Tao Gama P, sa Posans, of course Eagles no. Shout out, mayong pagpaminaw niyong tanan mga igsoon. Okay, let's start. Kay napamila ko. So nga tong teksto igso na makita sa Marcos Kapitulo 11 versikulo 25, inyong makita sa caption. Okay? Again, Marcos Kapitulo 11 versikulo 25. Nagaingon ri ang pulong sa Ginoo. Actually si Jesus ni nagsulti mga igso, ning ingon siya, paminaw mo. Inigtindog ninyo aron magampo. Amen. Listen carefully, look at me. Inigtindog ninyo aron magampo. Kung aduna kamoy kayugot. Okay? The same as kapungot or pagdumot or unforgiving or unforgiveness. Okay? Kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylo una siya aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Again, ingon si Jesus sa Marcos Kapitulo 11 versikulo 25. Inigtindog ninyo aron magampo. Akong balikon, inigtindog ninyo aron magampo. Kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay, this morning igsoon, klaro kayo. Excuse me. Klaro kay igsoon ang mensahe sa Ginoo about unforgiveness, no? Klaro kay igsoon sa pulong sa Ginoo kung unsa gyud ang usa nga makapasilbing babag sa pagampo. Babag aron ang atong hangyo sa Ginoo dili matubag. Babag igsoon aron atong pangaliya, pangandoy igsoon dili mag-grant ni Lord, no? Kung nagtago tag pagdumot, kayugot, kasuko, kalagot, dili pagpasaylo sa tuang dughan igsoon. Nag-ingon diri ang balaang kasulatan, ingon si Jesus igsoon, inigtindog ninyo. Ang uban magampo kay dili man magtindog no. Ang uban igsoon magluhod. Ibutang dalag inigtindog ninyo
or inigluhod ninyo igsoon sa panahon nga muhangyo na daw mo or moampo kung aduna kamoy kayugot. Okay? Kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa pasaylua una siya. In other words, ayaw sa mo pag-ampo. Ayaw sa mo og istorya sa Ginoo, hangyo sa Ginoo. Kung ang imong kasing-kasing napakay gitagu-taguan igsoon, kung nakay pagdumot, kung naay tawo nga dili nimo mapasaylo, kung naay tawo nga gikalagutan nimo, kung naay tawo nga imong gidumtan kay di nimo madawat ang imong gibuhat, ang iyang gibuhat nimo igsoon. I believe, igsoon, we have the Holy Spirit. And the Holy Spirit will always convict us. Konbiktaron ta kung naatay gikasiluan nga tao. Konbiktaron ta, igsoon, kung naatay gikasakitan, gikasukan, kung naatay tao nga wa mapasaylo pa. Kabantay mo, murag na ay makahasol ni mo, igsoon. The moment we start to pray, Lord, ana, murag na something, uy, naaman day, something, mag-struggle ka, inig-pray ni mo. No, kay naa ang Holy Spirit i-remind ka nga naa pa kay gipasakitan nga tao or naa pa kay tao nga gidumtan nakapasakit baron nimo wa ka move on na tao nga mao na hinungdan na sa imong kasing-kasing karon nga biklunon ka, no? Biklunon ka, dali ra ka masuko, dali ra mainit og ang imong ulo sa puton ka kay ang tinuod na kay gitagu-taguan sa imong kasing-kasing na pagdumot diha, no, na unforgiveness sa imong kasing-kasing og hangto dili na nimo i-release igsoon. No, wa kay kalina, wa kay kalipay, and aside from that, dili paminawon sa Ginoong imong pag-ampo. That is why this morning, encourage ta ni Jesus igsoon, nga kung naaman tay gitagu-taguan, kung naaman tay gihambin nga pagdumot, kasuko, or let's say, unforgiveness, or kanabitaw na kay gikayugot, kalagutan nga tao igsoon. Igsoon, the Bible tells us this morning, or even si Jesus igsoon nagsulti na to karong kabuntagon. Pasaylua sa siya. Kay hangto dili nimo siya pasayloon, mahimong kawang ang imong pag-ampo. Mahimong sayang ang imong pag-ampo igsoon. There are so many times ka nagdaghang nagpa-pray nako and then paglihans nako igsoon murag lay kurinti mi kunik. Kusog kang impression ni Lord nga naa na siya tawo gidumtan. Nagdumot one time igsoon speaker ko sa usa ka dakong event. Ako naman ning gi-share, no? I believe ako na ning gi-share. Pero sa diyang naglihans ko, kay daghan kay nag-altar call ko, nanuol ang mga tao, daghan kayo. So dihay, babae nga nahikapan ako igsoon ng ulo man to or diri. No? And then sabta nagpray ko, murag na kurinte. Na-feel na ko ang grabe niyang kayubos sa iyang amahan. Na-feel na ko ang grabing pagdumot niya sa iyang amahan. So mautong ako siyang gimungan nga, sister, or ma'am ba to, I forgot igsoon, ma'am or sister. Akong gingnan nga, kanang una to kay mura man ko akong pag-release na ko sa Revelation igsoon wala na ko gidit so ako sang gingnan nga sister or ma'am kumusta ang imong relasyon sa imong papa gingana ra nako mao to pag ingon ko kumusta ang imong relasyon sa imong papa ning hilak siya maayo mao to nga ning tug-an siya nga mao ni pastor na grabe yung dangoy-ngoy mura na siya dito og nag kuha na igsoon mura ning syagit siya ba no. Kay na siya pagdumot dili niya mapasaylo yang papa kay gibiyaan yang mama kay nangabit no so ingana igsoon pero abi ng mga igsoon wala tay mahimo either unsa man na igsoon kabugat igsoon kinahanglan ta mo pasaylo unsa man na kasakit kinahanglan ka mo release og forgiveness igsoon kay kung dili ka mo pasaylo sayang imong mga luha sa paghilak sayang imong pag-isa sa kamot kay magampo ka sayang imong pagluhod sayang imong pangaliya sa Ginoo igsoon, dili na tubagon sa Ginoo. Klaro kayo. Marcos 11:25. Inigtindog ninyo aron magampo kun aduna kamoy kayugot. Okay? Bato kang bisan kinsa pasaylua una siya. No? Pasayluon una dato igsoon. In other words, naay gitawag og reconciliation or isettle sa una nato ang issue sa tong kasing-kasing. Kung dili okay atong kasing-kasing igsoon the moment we pray and we ask God for something and then si Lord dili basta-basta maminaw. Amen. Si Lord dili magpatalinghog ug si Lord dili mo grant sa atong request igsoon. Mao ni igsoon ingani ka delikado ang gitawag og unforgiveness. Bisan kapila pa mo mag-apampo igsoon. Bisan kapila pa mo igsoon mo pre-request nako. Daghan kay nagpre-request nako ang uban ako ka-reply igsoon. Bisan kapila pa mo muhatag nako mo send og pre-request pastor tabangi kog ampo ni papa
sa kong bana, sa kong anak, sa kong pamilya. Pastor, iampo ko nga mauni, maulian ko. Pero kung ikaw mismo, Igsoon, nagtago kag pagdumot, wala na ko'y mahimo. Bisag kapila pa ko mohangyo sa Ginoo, Igsoon, muluhod, magpuasa, di ko mukaon, magampo ko, Igsoon. Dili gyapon tubago na akong prayer, kay ang something wrong, naan ninyo. Tungod kay namoy gitagu-taguan nga pagdumot, kasuko, kalagot sa isikataw. Hangto dili na nimo i-release, Igsoon. Magpabilin kang piniriso. Kuha, piniriso ka na, luoy kay Igsoon. Mao na nga kinahanglan. Kinahanglan, Igsoon, unas tanan. I-release na nato. Kinahanglan ka mauta mo pasaylo. Kinahanglan, Igsoon nga habwao na nato ng negatibo nga pagbati nga nastong kasing-kasing. Kay kung nagpabili na siya dihay nighangyo ni mos Ginoo, dili ka paminahon sa Ginoo, Igsoon. Sayang ang imong pagampo, sayang imong mga luha, sayang imong mga pre-request ni pastor sa imong Igsoon, Igsoon, dili tubagon sa Ginoo. Mao ni akong gibalik-balik, Igsoon, kung gusto kang tabangan sa Ginoo, tabangi ang kagalingon pud nimo una. Si Lord, He is always willing. Amen, willing to provide our needs. He's always willing to comfort us. He's always willing to bless us, si Lord. But sometimes the problem na nato. Kung natay gitagu-taguan, Igsoon, nga pagdumot, kasuko, kalagot. Labi na, Igsoon, ka na bitong sakit siya kaayo tungod kay maayo kay kaniya, pero wa ka mag-expect, wa ka magtuo nga gitraidor ka, gimuimuan kag isyo nga sakit kaayo, grabe ang iyang gibuhat nimo. Bisag unsa ba na kagrabe, Igsoon, ang kasakit nga imong nasinati karon, i-release jud na ang forgiveness, Igsoon. Ayaw paghambin o ayaw pagtago-tago, Igsoon, nga naman. Sayang imong prayer. Sayang imong pagsimba, di na madawat sa Ginoo. Tanawa, tagaan ta mo. Na another verse here, Igsoon. Matthew 5:23 and 24. I mean, Matthew 5 chapter, Matthew chapter 5 verses 23 to 24. Tanawa. Mamaora ni, busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isigkataw. Biyai ang imong halaran or ang imong halad atubangan sa halaran og adtua dayon ang imong isigkataw og pakig-uli, pakig-uli na gitawag reconciliation. Pakig-uli una niya unya balik sa halaran og padayon na ang imong paghalad sa Dios, no? Nay isettle sa una, no? Once sa dihang maghalad daw ta, Igsoon, and then inig padung na to halad, Igsoon, makahinumdum ta nga naa day tao nga nasilo na to kay usahay kaning atong baba di kapugngan. Nang takataka lang tagsulti ba, marites kita, no? Marites kita, bisag lalaki, marites. Usay tawagan ng lalaki nga marites. Bitaw, usay, Igsoon, di kalikayan nga paspas kay tong istorya or ibutang talag di kalikayan kay tao raman ta. If ever nakapasakit ka sa sikataw nimo nya makahinumdum ka, Igsoon. And then once maghalad ka, magsimba ka, mo pray ka, Igsoon nya makahinumdum ka, ayaw gyud og padayon. Ang gingon diri, Igsoon, sa pulong sa Ginoo, imong halad ibutang sa daan. So naay gitawag og reconciliation, pag-uli sa mo. And then after nga mag-uli mo, magpinasaylo ay mo, mangayo kag pasaylo niya or siya mangay pasaylo nimo, settle na ang issue sa imong dughan, and then that way dako kayo posibilidad nga ang imong prayer, ang imong halad dawaton sa Ginoo. Ano man, wala na may issue imong kasing-kasing. Amen. So mao ni, Igsoon, mao ni ang importante. Ano man, kay daghan kay muyano ra og gampo, muyano ra og halad, muyano ra og daig sa Ginoo. The question is, gidawat ka na sa Ginoo atong halad? Gitubag ka sa Ginoo ning abot ka na didto sa iyang trono, Igsoon, sama sa humot nga insenso, no? Sama sa humot nga halad ang atoang prayer, ang atoang mga pag-worship, pagdaig. Amen. Kung natay gitagu-taguan, gihambin, pagdumot, kasuko, kalagot. Nakay gitagu-taguan na, Igsoon, wa ka kapasaylo kay sakit kayo. Di magsilbi na, Igsoon, masayang imong pagampo. Bisag karon pa, Igsoon, magsige kag pre-request nako. Narabay uban mo pre-request unya mo upiring pagyud nga, pastor, pre-request nako nya mo pugas pa jud ko, pastor, aron na ako anihon. Way problema na, wa ko na ngayo. Pisultian ko ka, Igsoon. Sayang imong pagpugas, sayang imong pag-pre-request, Igsoon.
kung ikaw mismo dili mo tabang sa imong kaugalingon, kung ikaw mismo igsoon, dili na nimo i-release ang negatibo nga emosyon, negatibo nga pagbati nga dili iya sa Ginoo, kung dili ka kapasaylo, kung dili na nimo i-release igsoon, walay settlement ang imong kasing-kasing, ang imong gipugas, imong gitanom, ang imong pre-request igsoon, mahimong makawang lamang. Amen. Mao na igsoon nga kinahanglan forgive. Pasayloa igsoon. Yan pa jud ko'y nabasahan sa balaang kasulatan igsoon, kung dili nimo pasayloon ang imong isig kataw, dili sad ka pasayloon sa imong amahan nga naa sa langit. Magunsa naman lang ta, di ba? Mao na igsoon nga mao ni ang wa na bantayay sa uban. Nagtuo sila, yano-yano ra sila hangyo sa Ginoo, yano-yano ra sila ampo, yano-yano ra sila halad, yano-yano ra sila offering. Walay resulta sa atong gibuhat nga maayo kung nagtago patag pagdumot. Kung wa ta kapasaylo sa nagbutang-butang na itong istorya, wa ta kapasaylo sa mga hinungdan nga na-terminate ta sa trabaho, wa ka kapasaylo sa imong ex, sig na kay bag-o karon, nagyapon ka sa imong kagahapon, wala ka kamubuo na igsoon, wala ka pasaylo igsoon. Sayang imong pagsimba, sayang imong pagdaig sa Ginoo, sayang imong pag-awit, pag-worship, pag-ampo igsoon. Kung gusto ta igsoon nga naay breakthrough, kung gusto ta igsoon nga naay milagro, kung gusto ta igsoon nga naay katubagan atong pag-ampo, kung gusto ta igsoon nga makasinati o kay bulungang butang nga gikan sa Ginoo igsoon, ayaw paghambin og pagdumot, ayaw pagtago-tago og mga negatibong pagbati. Instead, i-release na pasaylua igsoon. Sabta igsoon, ikaw na lay sabot kay ikaw may Kristohanon. Amen, sabta. Bisag kinsa pa ng tawhana usahay igsoon. Paminaw, based on my experience igsoon in more than 12 years sa ministry nga gipiyal sa Ginoo, kasagaran lisod pasayloon kanang tao nga duol sa dughan nimo. No? Mama, papa, abana, asawa, anak, igsoon nimo, biological brothers and sisters. Suod nimong higala. Tao nga imong ginatan-aw, girespeto og ayo, once gali makapasakit na nimo, mao nay usahay mga kanang mga tawhana, lisod pasayloon. Lisod pasayloon pero way lisod uban sa grasya sa Ginoo. Amen. Kay kung dili na nimo pasayloon igsoon, di magsilbi. Sayang imong prayer, sayang imong dako nga let's say imong tithes and offering, sayang di na way ang imong gipugas, sayang ano man, mababagan. Mababagan ang blessing ni Lord. No? Pastor, nganong mao man imong gi-share karon, naigo ko. Yes, naigo gyud. Ang ako ang punto igsoon mao ni akong gibati igsoon nganong kani nga topic ang ipa-share ni Lord. Why? Because God wants to bless us. Si Lord gusto na mo panalangin nato. Si Lord gusto na mo pakita og milagro. Si Lord gusto na mo lihok sa imong sitwasyon. Si Lord gusto na mo luwas sa imong tibuok panimalay. Si Lord gusto na magpakita nimo kahibulungan dagkong butang apan ang problema na animo. Gusto sa si Lord una i-release ang imong gidumtan. Amen. Igsoon pasayloa. Ayaw paghambin o kasuko kalagot. Pastor, nakapasaylo naman ko pero maglagot ko makita niya. Maglagot ka makita niya kay wa pa ka totally nakapasaylo. Kaya kung tinuod kang nakapasaylo igsoon lahi, no? Mura nagwa, no? As in walay na tabo, no? Ikaw pa'y muna og tagad. No? Pero baka kita gali kanya mo bukal imong dugo igsoon, then pangayo og tabang sa Ginoo. Kay wala pa ka totally nakamove on og nakapasaylo anang tawhana. Makadungog lang ka sa tingog. Nanapon na mo sikuan lagi ni, di ba? Kay wa pa ka totally naka-forgive. The Bible tells us this morning, forgive. Pasaylua una siya aron ang imong pag-ampo tubagon sa Ginoo. Pasaylua una siya aron imong gihalad sa Ginoo. Everything you do nga mahimaya si Lord, tinuod jud siya nga mahimaya. Kay kung dili na nimo i-release kanang gihambin-hambin nimo, no, nay uban gimulistya ba mo? Yes, nay daghan nagpa-advise mo, pastor, gilabtan ko, no? Na may gibuhat sila nimo nga sakit kayo igsoon pasaylua. Naitabo na wa kay mahimo igsoon. Tabangi mong kaulgalingon, wa kay mahimo kung dili pagpasaylo. There's so many young people approach me with this problem also that maulagi na, gihilabtan daw sila, may something, mga igsoon niya. Dili sila gusto mo duol daw sa police station kay madaot bitaw, di siya gusto gubot na ingana. Ako siyang giingnan nga, pasaylua lang. Sister, Inday, pasaylua lang kay naibuhaton si Lord.
Si Lord na bahala manimalos. Basta pasaylo lang. Ayaw og dumot kay once magdumot ta igsoon. Ang pagdumot mga igsoon sa kanegatibo nga emotion nga gikan sa demonyo. Mao na nga kabantay mo kung tao nga naay pagdumot biklonon. Ang tao nga naay gitago-taguan gihambin nga pagdumot dali ra sa puton. Gamay rang sipyat padakon nga man in the first place napaman siya samad nga wa pa maayo wa pa masitol. Kabantay mo nang samad igsoon nga dili pa siya totally healed. Masabda na nimo sakit. Amen, kuha niyo. Once naa kay makit-an nga samad nga dili pa siya totally healed, ayo. Masabda na nimo sakit ingana sa naigsoon. Once atong kasing-kasing napagitay samad nya wa pa ta kapasaylo totally. Bantayin na igsoon, mao ni bantayin igsoon. Biklonon ka sa puton, luoran. Dali ra ka mabikil emotionally, why? Kay unas tanan na kay samad daan. Igsoon, bati kayo ng kinabuhia. Aside nga bati kayo igsoon. Wa kay kalinaw. Aside from that, way grasya o panalangin sa Ginoo. Unsaon pag-bless ni Lord, ana. Mabitaw ning ingon niyang balaang kasulatan igsoon nga, sa dili pa ka moampo niya makahinumdo, ang balikon bi atong mentex. Inigtindog ninyo aron mag-ampo kung aduna kamoy kayugot. Kung aduna kamoy pagdumot. Okay? Bato kang bisan kinsa pasay lua una siya. Kay sayang atong prayer igsoon bisan pag magpuasa ta 40 ka adlaw, 40 ka gabi igsoon, pero nagtago ka og pagdumot igsoon. Nagtipig ka igsoon og negatibo nga pagbati, sayang ang imong prayer. Dili to bagon sa Ginoo. In other words, kay nang gitawag og unforgiveness. Clearly, mao ni siya gitawag og blessings blockers or hindrance to our prayers, igsoon. Sayang, igsoon. Even me, igsoon, there's so many times, as what I have said, nga nagpray ko, and then, murag na something, gipa-impress si Lord, nga naa na siya gidumtan. Mao na nga, sayang imong prayer, gampo ka, so, tambagi, i-counsel siya nga, i-release ang forgiveness, niya, kinanglan nga, isettle sa ang issues ang kasing-kasing, para walay makababag sa prayer. Igsoon, kani nga mensahe gipaabot sa Ginoo kanato nining kabuntagon kay maybe usa sa atong nagtan-aw karon. Gusto si Lord nga mo panalangin nimo. Gusto si Lord nga i-grant niya ang imuhang gikinahanglan. Pero naa siya nakita nga something nga makababag sa imong kasing-kasing ug kana siya mao ang dili pagpasaylo. Amen. Dili pagpasaylo. Igsoon, love ta ni Lord. That is why He wants to bless us. But first and foremost, i-release sana. Amen? Kaya unsaon pagpanalangin ni Lord. Unsaon pagtagbo ni Lord sa imong panginahanglan. Unsaon pagpalambo ni Lord nimo pag-asenso. Unsaon pagpaangat sa imong kinabuhi. Igsoon, kung naa kay gihambin nga pagdumot, kasuko, kalagot, imong dughan. Ako na nang gibalik-balik, igsoon, kanira bang natay pagdumot, no? Kay mura ka ginapos, piniriso ka, no? Kung nakay pagdumot, igsoon, paminaw mo, tagaan ta mong illustration. Ako na nang gi-share, I don't know kung kanus ato sa akong previous live. Tagtaod na. Kung namoy pagdumot, igsoon, mura mo og duha ka tawo nga padung prisohon, nga nay kadina. No? Or nakapusas mong duha, bagi kadinahan. Kung nakay pagdumot, igsoon, kanunay kang nakatali sa kinabuhi sa laing tawo nga imong gidumtan. O bisag asa mo, murag nagsigisag, hikot-hikot nimo, no? Murag na nakatali, pisi ba? Nak. Palihog ragog sud. Excuse me mga igsoon. Palihog ragog. Dali sa nak, pastor. Excuse me mga igsoon. Pastor, kunyar na siguro ako. Kuha atong no. Ang tubig sa katong termos bitaw katong nag-init ko iyabo diri. Okay? Thank you. Okay? Again, igsoon, ang kanang dili pagpasaylo or pagdumot, unforgiveness, sama ra na nga hiniktan ta sa tao nga ato ang gidumtan. Again, ang dili pagpasaylo or pagdumot nato sa isikat tao nato, sama ra na nga hiniktan ta sa tao nga atong gidumtan. No? Bisan asa ka mo adto, gihikot kaniya. Bisag inikatog nimo igsoon, makauna-una ka ng tawhana. Okay? Ako na ning gibalik-balik igsoon. Kung ang imong gidumtan, kauban nimo simbahan igsoon, dili ka ka-focus og simba. Sa panahon nga mo isa nakas imong kamot igsoon. No, sa panahon mong isa igsoon, Lord, I love you, ning kalit og tingog na didto ang katong nagdumot ka. No?
Kunya mao na nga iniglihok niya igsoon, masabod ka hala, tingog maron ni koan, kabantay ka, di ka mailuna tungod sa pagdumot. Inigdahig ni mas Ginoo, Lord, I worship you. Nya musinggit po itong imong gidumtan dito, I worship you, amen. No? Musanting sa imong dugan, mo anak ka, kabantay ka igsoon, di ka mahiluna. Ingana nang naa kay pagdumot igsoon, way lami. Thank you. Mao na igsoon nga, this morning, gidasig tas Ginoo nga, i-release na pasaylua igsoon. Ayaw paghambin og pagdumot. Aron ang Ginoo mahimuot. Og iyatang i-promote. Amen. Unya iyatang i-bless panalanginan igsoon. Once atong i-release na igsoon kanang atong gitagutugon, once ang atong gidumtan nga tao, bisag unsa pa na siya kaduol sa imong dugan igsoon, once ato na siyang pasayloon, it means nga imo nang giandam ang imong kinabuhi para panalanginan sa Ginoo. Imong gi-prepare ang imong kasing-kasing, ang imong kinabuhi para i-bless ka ni Lord abundantly. I-bless ka ni Lord igsoon nga pinasahi nga blessing igsoon. Maybe dili sa financial, pero nasa ipakita, nasa himuon, nasa milagro nga himuon sa imong pamilya, sa imong kinabuhi. Once imong i-release, once imong pasayloon ng tawhana nga nakapasakit nimo maayo. Apan kung dili na nimo siya pasayloon, walay mahitabo sa imong pag-ampo. Bisan kinsa pa ng mga banggiitan nga alagad sa Ginoo, mag-pre-request ka, no, walay effect, nga naman, naa nimo ang problema, kay dili nimo i-release, kay dili nimo pasayloon ang nakapasakit nimo. But once you forgive, once we forgive those people who hurt us the most, especially to those people who are close to our hearts, mao na pinakasakit o pinakalisod pasayloon. Apan kung i-release na nato, di ta mo dumot ikson, ato na silang pasayloon din. 100% panalanginan kas Ginoo. Kay wala na may makababag sa imong prayer, wala na babag, wala na hindrance, wala na barrier sa imong pag-ampo o imong pagdaig o impugas man ka ning tanom ka para sa Ginoo. Wala na makapugong na igsoon. Mubunga gina. Why? Wala naman, nasitol na ang isyu sa atong kasing-kasing. Amen. Again, igsoon. Bisan ako igsoon akong gibati nganong mao ni siya ang topic this morning, because maybe one of us right now who are watching, gusto si Lord i-bless ka, pero maglisod siya pag-bless nimo, kay naa kay gitagu-taguan. Nasuko ba ka sa imong bana, kay nasakpan nimo nga nailain? Nasuko ba ka sa imong asawa, kay nasakpan nimo nga nailain? Imong uyab ba, nasakpan nimo nga nay kachat-chat, nag-date og lain? Kung di na nimo pasayloon, di ka panalanginan sa Ginoo. Kung di na nimo pasayloon igsoon, sayang imong prayer. Sayang imong mga offer ni Lord. Sayang ang tanan nimong maayong buhat nga gitanom. Dili ka mo ani nga naman because of unforgiveness. Klaro kay gingon ni Jesus Inigtindog ninyo aron magampo kung aduna kamoy kayugot. Bato kang bisan kinsa pasaylua una siya. Ngano man, kay kung dili nimo pasayloon, dili tubagon ang imong pagampo. Bisan kinsa pa ng mga dinihugan, mga lagad sa Ginoo imong isendan sa imong prayer request. Way problema sa lagad sa Ginoo, moampo man na. Ang problema na nato. Pero sa dihang atong i-release igsoon uban sa tabang sa Ginoo. Sa dihang atong buhian ang pagdumot. Mupuli ang kalinaw o ang panalangin sa Ginoo. Once we forgive, we position ourselves para i-bless ni Lord. Amen? And to all of the viewers right now, kung naay nagtanaw karon nga, sakit kaayo lisod jud kay pasaylo, pastor, maybe this is not the right time for me to forgive. Igsoon, why right time, right time? Igsoon, pangayo og tabang sa Ginoo. Ako igsoon, there are so many times nga naay tawo nakapasakit nako, mga duol sa kong dugan. Ako bisag alagad sa Ginoo, maglisod ko pagpasaylo, pero nangay kong tabang sa Ginoo. Lord, tabangi ko. Di ko ganahan ani Ginoo, way lami ni. Akong gingnan ng Ginoo igsoon, Lord, di ko ganahan magtagog pagdumot, alagad ko nimo. So Lord, tabangi ko. So ang gi-impress ni Lord is just pray for them. Okay? Ako lang giampo tong mga tao nga nakapasakit nato. Nya lisod man ay ampo, pero still akong gipugos og ampo. Nagpatabang ko sa Ginoo, and then the more I pray to those people who hurt me the most, the more nagkagaan akong dughan og sayon ra kayo pagpasaylo. Way imposible sa Ginoo igsoon. As long as we come to Him, mga itagtabang, Lord, lisod kay ipasaylo kay, wag ko isa Ginoo, gimuimuan ko ani.
Lord, ako ba yung nagtabang niya Ginoo? Ako yung nagpa-eskwela niya, pero karon maura na iyang ibalos na ako. Di ba? Ayaw pa mo, boy. Bitaw, pangayag tabang sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo. Wala imposible sa Ginoo, Igsoon. Ang lisod nimo sayon kay niya. Again, Igsoon, hangtod dili nimo pasayloon ng mga tao nga nakapasakit nimo maayo. Walay kapuslanan imong mga pag-ampo. Walay kapuslanan imong mga halad. Walay kapuslanan ang mga maayong gibuhat nimo. Atubangan sa Ginoo. Dili ka mo ani og maayo ngano man nagtago man kag pagdumot. Ang pagdumot mao'y babag sa panalangin. Ang pagdumot mao'y babag para ang imong pag-ampo dili mo sulbong sa trono sa Ginoo sama sa halad nga humot. Apan sa diyang imong i-release, kamao ka mga pasaylo bisag sakit kaayo, pasayloon nimo siya Igsoon. Then imong gitagag otoridad si Lord. Imong gitagaan og higayon si Lord para mo bless nimo. Imong gitangtang ang mga babag, imong gitangtang ang mga barriers Igsoon. So wala na'y makababag bisag unsay buhaton ni Lord sa kinabuhi nimo Igsoon. I-bless ka, i-prosper ka, paangaton ni Lord ang iyang imong kinabuhi Igsoon. Naay mga windows of opportunity, naay mga new connection para ipaangat imong kinabuhi once you know how to forgive. Once you forgive those people who hurt you the most. Igsoon, tawra ta ako, tawra ko. Na ako'y emotion, masakitan ko. Apan grasya sa Ginoo, dili jud ko magtago og pagdumot nga man kay balo ko. Nga dili ko magmabungahon. Dili mo angat akong kinabuhi, dili ko panalanginan sa Ginoo kung nagdumot ko. Again, Igsoon, I do believe this message for us this morning mao ni gipaabot ni Lord. Why? Because He wants to bless us. Maybe some of us right now who are watching this time nga ganahan na gid si Lord mo bless nimo. Kay dugay na imong prayer pero unsaon niya pag bless nimo nga di man ka kapasaylo. Nga nagtago-tago man kag sekreto ra, nagkatawa-katawa ka pero tinuod na ipagdumot sa imong dugan. Igsoon karong buntaga ako kang gihagit, pasayloan na, i-release na. Ayo itugot nga mura kag piniriso. Amen. I-release na buhaton si Lord nimo. I-release na milagro buhaton si Lord. I-release na Igsoon na panalangin. Ibubo si Lord nimo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your message this morning. Thank you for your word. Thank you for your presence. Holy Spirit, thank you so much. Father God, ang imong mensahe, nining kabuntagon, may silbing Yahweh sa panalangin. Yes, we admit it, Lord God. Sometimes it's really hard to forgive, especially those person who hurts us are those people that are so close to our heart. Munang usahay, lisod, Ginoo, kay duol sa mong dugan. But Lord, tabangi sila, tabangi me. To all of the viewers right now, Lord, you're gonna suffer aning unforgiveness tungod kay grabe kasakit ang nahitabo sa ilang kinabuhi. Nya dili jud maglisod sila og release tungod kay kanang mga tawhana ilang girespeto, kanang mga tawhana duol sa ilang dugan. Lord, tabangi, wala imposible nimo. Lord, I pray nga imong gugma mo patigbabaw. Imong gugma mo overflow sa mong heart karon kay once ang gugma nimo mo awas Ginoo, walay luna ang pagdumot. Walay luna ang kasuko. Walay luna Ginoo ang kalagot, Ginoo. Kung dili mo patigbabaw ang gugma, mo patigbabaw ang pagsabot, pagsinabtanay, Ginoo. Lord, wala may mahimo kung wala ikaw. Dili mi gusto, Ginoo, nga ma-stuck mi, Lord God. Dili mi gusto nga ma-stagnant mi, Lord God, because of our unforgiveness. Dili mi gusto, Ginoo, nga dili na mo masinati ang imuhang milagro, imong panalangin, Ginoo. So, Lord, tabangi mi nga kamao mi makapasaylo. Wala imposible nimo, Ginoo. Again, I pray to all of the viewers right now, especially to those people, yung mga kanakan nga naadyoy gitagu-taguan Ginoo nga mga grabing kasakit, maglisod sila pagpasaylo. Lord God, tabangi sila. Lord, I pray nga ang imuha yung gugma mo palabi, patigbabaw. Tagay sila kaalam, Lord God. And I pray, Lord God, nga mas pilion nila ang kalinaw, ang gugma, kaysa magdumot nga wa joy kalinaw, Ginoo. Aside from why kalinaw, why panalangin gikan kanimo. Kaya imong polong mismo nag-ingon nga dili ka basta-basta mutubag sa pag-ampo. Hanto dili masitol ang isyu sa mong kasing-kasing. So again, Lord God, I pray in Jesus' name, let your love will overflow in our hearts, especially to the viewers right now. Bisa pa man ang mag-replay o niya, Lord, imong gugma, ipatigbabaw, Ginoo. Ano ay pagdumot, Ginoo. Yan ay pagsinabtanay. Kay gusto mi, Lord God, nga imong panalanginan. Gusto mi, Lord, nga imong milagro masinati na mo. Hallelujah. Lord, again, thank you. Salamat sa gugma nga imong ipatigbabaw karon, Ginoo. Salamat, Lord God. To all of the viewers, I pray, maglakaw mi sa gugma. And aside from that, nagaingon kasi mong pulong, Ginoo, nga mailhan mi, nga tinuod nimong mga tinunan kung maghinigugmaay mi sa usa. So walay paghigugma kung naay pagdumot. But I pray, Lord God, in Jesus' name,
nga imong gugma mo patigbabaw mag-awas. Kay once mag-awas ang imong gugma sa mong kasing-kasing, there's no place for hatred. There's no room for hatred, Lord God. Mo palabig yun ang kalinaw, kalipay, o gugma. Again, Lord, salamat, Lord God. Since you are the God of love, and we are your sons and daughters, tabangi mi. Help us to walk in love, Lord God. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Again, thank you. Salamat sa mensahe. I-bless tanang naminaw karon. Unsa may ilang problema, tabangi. Solusyon ni Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. And this time, Lord God, we claim the victory. Among giangkon ang milagro, kayuhan sa balatian, financial breakthrough, tanan, Ginoo. Nga kay bulungang butang, nga gikan kanimo. Sigun sa among tinguha karon. I-grant, Lord God, in Jesus' name. And aside from that, sa tanan nga naigihambin-hambin, Lord God, thank you, Lord God. Thank you sa imong gugma nga nagpatigbabaw na karon. Ug maglakaw nami from now on sa imong gugma, Lord God. Lami mabuhi sa gugma. Dalaygon ka, Ginoo. Again, we claim the victory, we claim the miracle. Salamat kayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ang kuno namong kadaugan, ang kuno namong milagro, ang kuno namong makibulungang butang gikan kanimo, ang kuno namong kaayuhan sa balatian, ang kuno namong kaayuhan sa balatian sa physical and emotional, ang kuno namong kaluwasan sa tibuok namong pamilya, kadugo, kaliwat, ang kuno namong kasulbaran sa among problema, ang kuno namong kagawasan, Ginoo, gikan sa lain-laing makadaot nga bisyo, gikan sa gapos ni Satanas, ang kuno namong milagro, Ginoo, ang kuno namong tubag sa among pag-ampo, Ginoo, ang kuno namo ang kaibulungang butang nga gikan kanimo, Ginoo. Again, sigon sa among gitinguha karon sa among kasing-kasing, Ginoo. Ang kuno namo ni uban sa dakong pagtuo, himo lamang ning takos angayan, kasaligan, kapiyalan, Ginoo. Kay nasayod mi nga dili sad mi nimo piyalan kung dili pa mi angayan. So Lord, again, ang kuno namo ang kadaugan, milagro gikan kanimo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God. So that's all for this morning, mga igsoon. Salamat sa Ginoo og himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios, and namilakaw karon, mga igsoon. See you again maybe later kung basta makalugar ko, kabalo na mga igsoon, mailhan man na basta bakante ko kay mag-live ta. I pray that today is gonna be a blessed day to each and every one of us. It's gonna be a fruitful day. I declare that today all of the works of our hands i-bless ni Lord. Tanan natong lakang igsoon giyahan sa Ginoo, ug sa tanang mga OFW na sa lain-laing lugar, ubanan mo sa Ginoo igsoon, and I pray nga inyong mga desisyon, inyong mga plano, paboran sa Ginoo. In Jesus' name. Amen. So, again, thank you so much to mga subscribers, mga viewers, ug sa mga wala pa makabalo sa itong YouTube channel, na diha sa link, nasa caption na i-link diha, i-click na igsoon, na diha igsoon. No? Naghimo kita kay daghang nag-request igsoon para mas madali daw pagpangita nila ang atong live. So, na diha igsoon, again, nasa caption ani nga live igsoon, na i-link diha, nya dalhon mo sa YouTube channel na to. Ang ngalan sa atong YouTube channel igsoon is maurag yapon sa atong page, Mabungahong Kristohanon. Ayaw mo atong Kristohanong mabungahon kay ako ato sa una pero wala na to, nahako ato igsoon, no? Mabungahong Kristohanon. Amen. Unya pwede ra mo subscribe, libre na. Anyway, thank you sa mga subscribers dire sa atong page, followers. And I want to encourage all the followers right now nga i-invite yung mga friends to follow our page para the more followers igsoon, mas daghan pag yun ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Mas daghan ang mabless. Amen? So, again, that's all for this morning. Ang akong ibilin igsoon. Tulo ka nanatay bago o igsoon. Tulo ka niya LGBT. Okay? Okay, tulo ka ampo, amping, abante. Para sa kamayan sa Ginoo. LGBT, lahutay, bisag, LGBT, lahutay, gihapon, bisag, tungason. Okay? LGBT, ayaw mo kalimutan, LGBT, lahutay, gihapon, bisag, tungason. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo lisod kayo say, muratag magsaka og bukid. No, mao ni timan LGBT, lahutay, gihapon, bisag, tungason, para sa kinabuhing dayon ng mga igsoon. Amen? So again, that's all for this morning, igsoon. See you again next time. See you again later, maybe later or tonight, basta malugar ko igsoon. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Amen? To God be all the glory
God bless. Sige, gimo kong anak ko. See you later, Exxon. God bless. Amping.